Handumanan sa kaawit. Ano ba siyang kagikaroon? May kining usa ka babae nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang atong matatapo, nagtasangan nga Kathy. Ma, sunod si Mana ng abli sa klase. Magpa-enroll na ko ha. Ay, nak. Murag, lisod man gud kaayo taron, uy. Sa sunod na lang tingaling apli sa klase, balik og eskwela. Ha? Muundang ko? Third year na hinuon ko? Pasaylo amin, nak. Pero dili gud na mo makaya ni Papa nimo ang pagpatungha nimo ron. May tulo ka pabaya ka manghod nga naa sa elementary. Unaw lang usa nato to sila paggraduar, Kati. Haba? Ma. Saging! Barbecue nga saging mo diha! Saging mo! Ay, paitag din yung pobrita, uy. Bisan init kayong adlaw, ni nagsuroy-suroy sa kadalanan aron mahurot ning saging nga akong balikya. Kasi! Oh. Gas! Oy! Ising! Ikaw magudi ay! Mapalit ka? Dili, oy. May undang saday ka sa pag-eskwela ron? O lagi. Dili naman gud makagasto sila si mama gud. Saon, bisa gobyerno ta mag-eskwela, pero naaman gyapoy kang gastuhan. Lagi, oy. Parihas bitaw ta. May undang masag kurong tuiga. Ha? Oo ba? Manglangyaw hinuon ta. Uban ta na. Laay kayo din sa ato, oy. Uban ta sa kong auntie sa syudad. May daghan ko nung nangitaog katabang dito. Musod ta pagkakatabang? Tugti na lang gud ko, ma. Aron ba sa magkatabang ko sa gastuhon din sa ato? Isaat na ako, matagbuhan, magpadako og kwarta ninyo dinhi. Ay, di gud unta ako gustong malayo ka namo, anak. Pero unsaon, dili man gud may makagasto na nimo. Ayan na lang ako nauna, ama, uy. Dako na ko. O punpuhon, masugot ang akong amo nga may eskwela ko ini kagabi, human sa tanan akong baton. Ipadayon din akong akong pagtuon, ma. Aron mahawas ta sa kalisod. Nya, day. Pag-ayo-ayo din ha? Ay, maayo unta kung kauban pataog bahay ta. Aron dili ko magmingaw. Sus, maana dala kita ini, uy. Usap-usap, may day off man ta, pag-Domingo. Magkita lang yata. Magtawgan na ita, ha? Basta ha? O lagi. Unya, adto na lang ni. Ihatod pa ko ni auntie sa akong pangamuhan. Sige, pag-ayo-ayo sa day ha. Ipahimutang lang niya ng imong mga gamit ha sa imong kwarto kasi. Oh, ma'am. Mi, ato na ko. Akong baon. Dara o. Oy, pauli dito lagi kasi eskwelahan ha, ipaggabag-gabag. Mi. Hala, kakwapo sa anak sa akong amo. Mi, kisa na ni siya. Ay, bago na ito kitabang. Maayong buntag, sir. Ay, ayaw kong sira, Kalain paminawon, Wala kong matiguang, anak. Ha? Unsa man di akong itawag nimo, sir? Akong pangahan. Mi, ato na ko. Bye. No, sige, amping. Sir, business man. Ay, bugtong to na akong anak, si Noel to. Og engineering ang gikuha ni ato sa kolehiyo. Swerte ha sa imong anak, ma'am, no? Makagasto mo niya. Oo, gustuhan gud na mo kay mura biya tong usa. O sige na, ipamuta na imong mga butang dito. Oh. Unya, kaon na lang dito sa kusina unya ha. Oh, ma'am. Dili ko istrikta nga pagkaamo kati. Pero dili sa ko gustong katabang nga suguunon pagkaayo kung unsay buhaton. Ha? Oh, ma'am. Nakasabot ko. Ay, pila ka adlaw palang gani ko tini. Pero gimingaw naman ko umaayo sa amo. Laayat di ay, uy. Kung malayo ta sa atong pamilya. Pero, ni naman ko. Nasugdan ko naman ni. Ug usapasad, maayo man kaayo nga akong mga amo. Yap. Ay, Palayo ka kong kapil sa akong t-shirt paglaba, be. Gamito ni nako. Bahok kay pintal. Kay bagong giprintahan. ambi, sir. Noel na lang lagi. Magwang rabit ko ni mo gamay, ha? Pila gana edad ni mo? Mag-17 na sunod puwan. Ako 20 na. Bago lang. Tulo ra ka tuig ang gintang sa tong edad.
Kat. Ganun misud magkas pagkakatabang. Ano gunin mo eh? Gwapa ra ba ka? Ha? Asa naman ni si Ising dapit, uy? Kanina raman kay kong hinuwat niya dinis plaza. Kali! Uy, Ising! Hi! Abi na kong indyanan ako nimo. Kaya nimo, uy. Sorry kay day ha. Nadugay ko ginuwat ning kanahan akong kauban sa trabaho ay. Si Nunoy. Boy, sab ni siya sa akong gitrabahoan. Noy, akong amiga, si Kathy. Hi, Kat. Guwapa lagi kag amiga sing. Ay, salamat. Siyempre no, gwapa sad ko good. Uy, unya day. Kumusta naman kasi mong gipangamuhan? Okay naman, day. Buotan na sa danga ko mga amo. Kadiyot sa ninyo ha. Magpalit sa kog atong makaon. Diya sa mo. Unya, istoryahi ko itong imong giingon sa telepono bi nga. Gwapo ang anak si mong maamo. Na-crush ka no. Unsa? Wow, uy. We, namuwa ka oh. Ilhan kayo sa imong sinultihan na na-crush ka sa imong amo. Bitaw daw, uy. Gwapo magod si Noel. Unya, buutan pa cute. Hala ka diha. Basi manguyab na nimo ha? Unsa? Imposible. Dili mahitabo makagusto si Noel nako sing uy. Imposible kayo nang mahitabo. Kat? Ano lagi na sana magkakaon sa kusina? Uh, Doon na lang magkaon dito sa komedor. Ayaw na Noel uy. Maikog na taninyo ana. Dini lang ko. Mas maayo din kay dili ko mauwa mohungit. Ikaw yun. Oo, sa mga nauslas mamig daddy. Ay, mayo ini ay. Di nila sa kukaon o ba ni mo, be? Lahi kang magkaon nga ako ra dito. Ha? Uy, ayaw uy. Di ka musugot. Akuan ba? Basin og makasaban kanila ni mami nimo. Kung makitaan ka nga ni aka dinhi magkaon uban ako. Okay ra, oy. Di na masugot sila sa mamig daddy. Kadot, magsukat ko ako, ah. What ako, ha? Ay, nagdali-dali sa paghungit, ha? Ay, Noel sad uy. Musamot man sa tagka-crush nimo. Gwapo na. Buutan pa. Dili pa cute arte. Ay, patsa na lang po. Iyong palabi, uy. Um, Kasi mo samot ka kasiksi. Mangita sa mami na ako. Alag ko ingon nga basketball ko, ha? Sige. Nakagusto sa kasiyan ako. Imposible. Pero ang iyang mga lihok, ang iyang mga sinultihan usahay. Ay, Noel. Nag-una na uri mo na ako din na Rose Plaza, no? Nunoy ay, apurado kaayo. Gusto nang makita nimo. Oh, Kat. Para imo. uy, unsa man ni? Dili man ako birthday. Ay sus! Ipaklaro pagid na niya, uy. Biyaan taon na mong duha ha. May paliton na akong kadiyot. Aron magkasulti mong tarong. Kat. Di masuko ang imong amo kung mamisita ko nimo dito. Ha? Uy, masuko gid noon. Nganong mamisita man ka nga, wa mo ko masakit. Masakit rin na bisitahon. Kanang manguyab di ay, mamisita mo sad na. Nausa ka diha. Pag sure noy, uy. Wa pa ko'y planong manguyab, no? Busa, kung unsa man ang imong gibati diha, mas maayo tingali nga putlo na lang na nimo, samtang sayo pa. Kay amigo ra gid ang akong pagtanaw nimo, nunoy. Kati. Ma'am, dara imong kape, oh. Salamat. Hi, Mi. Mm. Hi, Kat. Iya kong gikidhatan. Uy, milagro nakda. Kano na mo pauli usay ron? Kapoy kay glag mi ay. Human sa klase. Ay, Kati, kuhaan na niya itong kwarta sa ibabaw sa tukador para kumpra, ha? Yay ko na lang pag-grocery kay gikapoy kay ko. Kuan Kat. Apelid ko kuan. Ay, uban na lang ko eh. May paliton sab ko. Ipadaan na lang ni Kati kung unsa man ka na, Noel. Ay na lang. Ako na lang ugma mi. Gikidhatan Nahala. sad ko niya. Lekaw na, Kati. Samtang sa'yo pa, aron makabalik ka dayon. Oo, ma'am. Ay, usa na parang orasa, uy. Dili magyud ko makatuog. Kapoy manunta kayo nga akong lawas, pero dili ko makatuog.
Ay, dili mawa sa akong anak ko na si Noel. Sana man akong gibati para ni mo, Noel, uy. Unang ikayo nga may bati yung kong sama ini. Ay, murag yung kong ibayaw sa langit kung makita na ka. Dili gini mahimong ma-inlove ko ni mo, Noel. Dili gini mahimo. Pero nagkadugay ko din ni mas misamot naman ni noon ang akong pagbati alang niya. Ay, saon man din ako pagwaoy. Naibawag ko, imposible nga magkakami. Unang mahimong babag ang iyang ginikanan. Grrr, sana ba gini akong ginahon na, uy? Ay, may pamatog na ko. Hello? Oh, ma, ikaw man lagi nanawag. May problema ba di sa ato? Ha? Tinuod? Tabangan ko sa igsoon ni Papa nga magkapadayon og eskwela sa high school? Oh, sige, ma. Salamat. Manangit ko sa akong amo ug mama. Sige. Sige, bye. O kung makauna-huna ka na sa pagbalik, ate, abling among pagtahan. Salamat kaayo ninyo, mama. Dili kita mo malimtan. Adto na ko, ma'am. Noel. Iyato ka sa gate. Amping ha. Bisitahon tayo ka sa inyo. Ha? Komedyante gid ka da. Sige ha. O, salamat. Second year college na ko karon. O, gigastuhan gihapon sa akong iyaan. Naputol na nga mong communication ni Noel. Pero hangtod karon, wa pa gihapon ko malimot niya. Dini na lang kutob. O, dagang salamat sa inyong pagtagad. Mao kito mga higalan kaagi ni Kathy nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang mga kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Maritis Parva Alboris, ug sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga higala ug mga studente paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa pabara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon ang Timanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Timanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mangyadlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Jojo. Hingkod ang Pangidaron. Minyo og taga Gihulnga Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Babahin kini sa akong birth certificate. Aron ninyong sabtan, sugdon ko atong nagplano naming magminyo sa akong naasawa karon. Ingon ini ang mga panghitabo. Magminyo ta, Christy. Nagdali, ha? Ano sinigdali ka taon? Ay magnagkabata ta. Ano sa pamday ka magminyo? Kuan, kanang Nagduha-duha pa rin ka na ako. amyong. Sila si mama o papa akong ginauna kung musugot ba? Unyan na nato. Problema hong sila sa mamagpapa ni mo. Ang imo ng desisyon ang gusto kong masayran. Agad rin lagi ko nilang papa o mama, Jo. Kalain po daan na, oy. Kung di mo sugot silang mamagpapa ni mo, di ka mo sugot na ako. Ningon anak, yun. Naaya ini, oy. Bitaw, Jo. May mga manghod pa magagong gipa eskwela. O nga di ay. Di kang kapiskwila sa imong mga manghod. Huwag magminyo na unya ta. Kana pa? Naanak kong kaabang ni mo sa pagpaiskwila sa imong mga manghod. Suway lang nato panangkin silang mama magpapa. Ha? Oh, oy. Ma, pa, Kukuan, nay, nang. Kung ang pag-iskwila sa mga manghod ni Kristi ang inyong ginauna, andam kong matabang. Umanon niya sa mga kasal nang. Noy, kaabag ko niya ko ni Kristi. Alang sa ilang pag-iskwila. Kining, dong. Ay nagpasali ka na do. Kay magka-differensiyahay unya ta.
kung dili ka makatuman. Bitaw, kung mga naknaon niya mo, ug may gataso na mo, magatuman pa ka mo sa inyong saad na mo. Nga kung mga naknaon niya ning ako anak, hindi naman na niya ni makatrabaho. Mao nga kung magminyo mo, ala pagminyo mo. Pero ayaw mo niya ng saad-saad nga makatabang pa mo na mo. Pa, Aw, nisugot man ka ha. Murag, kontras gusto man to pa. Ay, dili bitaw maayo nang magsaad-saad ta. Kay madaot ang atong pagkatawaan ng saad-saad nga dili ta katuman. Aw, pero kung mauna nga nisugot di ay, awato na yung pamayan si Kriste. Kaya basit pag mausabang una-una sa iyang mga ginikanan. O hala, sige, larga. Kanahan mo magminyo. Ay, kaya asa mo ba nakadong? Mga minyo naman gapon mo. Maong di na lang mo supak si papa ninyo. Salamat. Salamat ninyo, Nang, Noy. Unsay no nang papa ug mama. Bitaw, ug salamat kay ninyo, Mare. Pare, nga gidawat ninyo ang among pagpamay. Nahala sige, Jojo. At imanaon niya ng inyong pagpasuwat sa simbahan alang sa inyong kasal. Kana di requirements karon sa magpakasal, no? O seminar pa yun ta. bitaw. Ako ganing gisultihan sila mama o papa, ani. Ningon gani nga, kakuti na baday ko no sa pagpakasal karon. Sugdan na to, og nakauning mga papilis ka itong gikinanglan. Diba, saan yung unahon nato ini? Aka na eh, kanang NSO birth certificate. Kinigod. Kaya mo man na una diha. Dayon ang sunod, kanang sinumar. Ngano ka? Bisag unsaon og search dito sa Taylor. Bahin sa kong pangan ba? Kini man gyud mo gawas. Hain ba? Oh. Imo pito na pangan? O lagi, pero tanaw nga kong gender. Na female man ko. Oh, unsa? Naglibog ko dihang nagkuha ko sa akong NSO birth certificate. Kaya bisag unsaon sa pag-search taga NSO, o mong dito ang mugawas. Akong pangan, gusto. Ako na nga kong gender, female man ko. Nagtuog yun na dili na may makasal pa sa akong asawa. Kaya unsaon man anak nga, pulos man may female sa among mga birth certificate. Mautong, ipaduol mig abogado sa pao. Unya, Oh, haon sa may giingon sa abogado? papangitaon ko na ko og at least duha ka witness alang sa akong joint affidavit. Papirmahon ko sila. Unya, i-attach kining akong birth certificate. Aron nga, mamail na gyud ang akong gender sa akong kasal. Mao ba? Oh, O na sige, ato ka ng buhaton. danig akong birth certificate, Chris. Biko no? Ano? Oh, female man lagi gihapon na imo gender din eh. Kuan kining ang kana ko nung joint affidavit ang magmatuod nga male jud ko. Og ako nang gipakita dito sa simbahan. Okay na ko na. Mao ba? Oh, May nakabot pang malagi din is luyo nga. Nga late register, oh. na. Dili ta magkutig unsa na, Chris. Uy. Ang importante nga makasal na gyud ta. Chris, lanong ta na kung mukuha tag motor ba? Kay di magsilbi ng traffic matig adlaw pa yung trabaho, uy. Total, kamaunam ko mo drive. Unya, may lisensya na daig ka. Aw, maglukat. Unya, balik na sa ta sa uno, bahin sa imong gender, ani. Ha? Hinumdumi ha, nga wa ba ginausap ang imong gender sa imong birth certificate. Mao lagi, uy. Ugas na gani sa akong SSS. Ipasagdan ko man lang nga, female nga akong gender. Magka-problema gyud kas umaabot anak Jodo. Aduong ka nato usab sa civil registrar. Kung ang saon nga mapausab gyud nato ng imong gender sa imong birth. O, sige. Aron, kalukat akong driver's license nga male na yun ang akong gender. Kadako kang usayuno, no? Kung pananglit simba kong madakpan ko ba. Ya, inighatag sa kong lisensya. Female day ko. Mao gani. Mao ta na. Ato ning trabahoon kung pwede ba. Oh, pwede may natong mapausap ang imong gender. Pero dako-dako gyud ang imong magasto. Oh, mga pila ka, ma'am? Mga 6,000 pesos. Size meal?
Nasyak yung ko eh. Kadako ba day sa magpausab ng gender sa entry sa akong birth certificate? Huwag yun din ako malihok. Kay, naglisod akong secure anang kandidara. Ang akong mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana, female ang akong gender sa akong birth certificate. Nga lalaki man unta ko. Ambot kong kang kinsa ning sayop dihang natao ko. Mapausab ba ni? Ikanong pangutana, ako na ning giadto sa civil registrar. Mahimo ko nang mapausab og mga 6,000 kuno ang akong magasto sa pag-process niini. Tinuod ba? Mahal na sa buhi. Ikatulong pangutana. Dahil nagpakasal ko, nahimong male yun ang akong gender sa among marriage contract. Apan, gisuportahan ko og joint affidavit. Yan nagmatuod nga, lalaki yun ko. Maggamit pa ba ito na ako karon ang maong affidavit? Ikaupat ka pangutana. Plano na ko nga mulukat og driver's license. Maong gusto na ginuntan akong mapausab ang akong gender. O sumay akong buhaton. Og ako sa brabang SSS, female gihapon ang akong gender. Asa mo ko muduol, ining tanan akong problema. Palihog, tabangi og tabagi ko. Kini ang akong suliran, Jo. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang abag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-ubanta ko yung tatungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling droga. Kung naino mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta na ato ang mga sukintig paminaw og naghinaot mi nga sa matag adlaw nga mag-uban ta no, makumpleto ang inyong adlaw kay makadungog mo sa among tingog ni Dr. Obra. Yes, diba? Therapeutic na mong tingog na ito. Diba hinaw, unsa na, malumanay mo, malimot mo kadyo sa inyong problema ba, o inyong mga kalagos, inyong mga kauban din ha. Although tinog yan, hindi kami makasulbad tanan, makahatag lang mga suggestions, Correct. mga tambag, mga idea sa angay buhaton. But good, 100% masulbad na Mo, inyong good na. problema. Pero at least na may idea. Na may idea. O masabtan ninyong ano na, Kung diba? balikon, kung makabati mo sa Montingog na ito na ilin, therapeutic ng among Correct. Tingog. Sa sender, taga Ginhulngan Negros Oriental, si Jojo, no? 22 years old. Punto legal kini ang problema. Yes. Sa nabati na ito ganyan sa drama, lalaki siya, apan female ang iyang gender sa iyang NSO birth certificate. Diha niya kini na matikdi, dihang magpakasal na siya. Kasa nakasal gyud siya. Nidool sila og Affidavit abogado man, sa PAO, correct. gibuhatan siya og joint affidavit nga nagmatuod nga lalaki gyud siya. Apan wala gyud mausab ang iyang gender sa iyang birth certificate karon. Gusto sab niya mukuha og driver's license. Ang naproblema na sab siya sa iyang gender. Nisuway siya og duol sa civil registrar. Apan gibungatan man siya og mga 6,000 ang ilang gasto tanan sa pagpausab lang sa gender. Ug ang iyang SSS female sab ang gender. Okay. Mo nay kung pagikan sa lalaki siya pero ang nalista babae, no? So unang pangutana, female ang akong gender sa akong birth certificate. Nga lalaki manunta ko. Ambot ko kinsa ning sayop diyang natao ko. Napapausap pa ba ni ito ni? Yes. Ang kinsay lang sa'yo, pangutan ay mong mamagpapakinsay ni fill up sa imong birth certificate, no? Oo. Kay, wa na natarong og check both by the hospital, no? And ninyo nga nag-fill up sa form. Kay, kasagaran ba ya karon mo fill up mo og draft, i-type na sa hospital niya, ipakita na sa inyo ha, kung sakto ba, final ba, wa na ba'y usbonon, kay kung wala na, isubmit na sa local civil registrar. Perhaps, nasipyat lang yun, kay usahay mong gagmay mong kay boxes ng Oo. form na to sa ato ang certificate of life birth, good partner. Pero sige na lang, human naman na, wa man na mag-ingon nga di na pwede mausab. Pwede gyud na siya mausab, no? Ang proseso sa una kay mo adto gyud tag korte. Mao nang mahal-mahal. Kay mo pakita ta nga mo proof nga lucky gyud ta instead of babay. Pero karon good news kay di na ta kinahanglan mo adto og korte, kay pwede naman sa gyud gud tinuod nga ang local civil registrar ang mo unsay tawag ni mani ang mo check ba no kung lalaki ba gyud ka o babae. So administrative na lang na nga kaso, no? Okay. So ikaduhang pangutana, ako na ning i-add to sa civil registrar. Mahimo kunong mapausab ug mga 6,000 kuno ang among magasto sa
pag-process ni ini. Tinuod ba? Mahala sa boy. Mahalan siya. Dako mahalan sad ko kay dili gyud kay administrative naman lang gyud kaayo ang administrative naman lang good ang process ana good, so dili gyud kumutuo nga makaabot og 6,000, no? Basin ang iduol nimo fixer na sad na ha, daghan di kay usaying fixer din ha, usay sa local civil registrar sa city health. Di gyud na kinahanglan nga ingon ana kadako ang imuhang magasto, no? Gamay ra kayo dako kay ng 6,000. Balika dito adto pakigstorya og tarong sa kanang usa ka legitimate nga official sa local civil registrar. Dili kanang mga musugat nimo igsud nimo dinha sa ilang opisina. Alright, mga fixers na nga ginabuhi po da tao, no? So ikatulong pangutana, dihang nagpakasal ko, nahimong mail gyud ang akong gender sa akong marriage contract. Apan gisuportahan to og joint affidavit nga nagmatuod nga lalaki gyud ko. Magamit pa ba to nako karon ang maong affidavit? Okay, magamit to nimo siya because ang kanang joint affidavit usa man gud na siya sa mga requirements nga angay nimo i-submit ngadto sa local civil registrar. Adto gid ka sa local civil registrar kung asa na rehistro ang imuhang birth certificate kay naa sila mga listahan sa mga requirements, sa mga papilis ug mga dokumento nga angay nimo i-submit para mausab ang gender nimo sa imuhang birth certificate. Okay? Alright. So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Plano nako nga mulukat og driver's license. Maong gusto na gyud unta nako mapausab ang akong gender. Unsa may akong buhaton ug ang asa rab ug ang ako sabrabang SSS female gihapon ang akong gender. Asa bang ko muduol aning tanan nakong problema? Mauna, no? What we need is ang ato ang kinahanglan gyud nato buhaton ani no is nga moadto ka like I said sa local civil registrar. Mora gyud na kasulbaran sa imong problema and I tell you di gyud na siya hassle kay administrative naman lang gyud na ang proseso nato nga buhaton. So ayaw na kaayo ka problema anang mga ingon ana buhata lihok ka kay para masugdan na ang imuhang pag-change sa imuhang gender ngadto. Okay? Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini sa attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.